Matag tao ining kalibutana adunay pangandoy nga mo successful sa kinabuhi. Pero pag abot sa mga kalisdanan, kasagaran, muundang sila nga mao hinungdan nga dili na makabot ang kalampusan. Pero pinaagi sa pagkapursigido, sakripisyo, paglahutay ug pagantos, stepping stone kini nga ang tao mulampos. So guys, welcome sa atong mga storyang Bisaya o Cebuano story nga dunay mga dagkong lesson sa kinabuhi. So guys, kini ato ang storya karon. Storya kini sa usa ka batan-on nga nangutana sa iyang lulo kung unsa gayud ang buhaton para mo success ang tao. So guys, para masabtan nimo ang maong storya nato o welcome back sa ato ang mga viewers, no. Pasensya na guys nga dugay ta nakabalik upload tungod sa mga daghang mga video key nga nahitabo diri sa among lugar. So maglisod ko og gama og video para pang-upload nato tungod kay makapiraita niya daghan kayong mga background nga mga worldly song. So guys, salamat kay nakabalik ta sa ato ang sambingay. So padayon ta adto ta sa ato ang storya karon. Guys, inaani ang nahitabo para masabtan nimo. Kini usa ka batan-on guys nangutana sa iyang lolo nga unsa kunoy buhaton para mo success ang tao. So kining maong batan-on gapaabot sa tubag sa iyang lolo. Karon ang lolo imbis nga mutubag, niingon ang lolo sa mga batan-on, kuyog ta didto sa nursery, mga baligyaanan og tanom. Di kuyog ang mga batan-on, pag abot dito sa nursery sa mga balagyaanan og mga tanom, ni palit ning maong apuhan og duha ka klases tanom, duha ka buok tanom ug gidala sa balay sa apuhan. So nasyak kaayo ning batan-on nga nangutana guys, imbis nga nagpaabot sa tubag, pero ang gihimo sa lulo nagpalit og duha ka klases tanom. So tuod man pag abot sa maong panimalay, gitanom sa apuhan, gatan-aw ning apo nga ang apuhan gitanom niya ang usa ka tanom diha sa pat ug gibutang niya sulod sa balay. Dayon ang usa gikuha niya sa pat ug dayon gitanom didto sa tugkaran sa iyang balay. Ug unya nangutana ang apuhan sa iyang apo. Yun sa dong. Sa imuhang huna-huna, asa man kahay mo success niining duha ka tanom sa duha ka area. Kini bang naa sa sulod sa balay nga ako ang ibutang ug kini bang naa sa tugkaran sa akong balay. So niingon ang maong batan-on guys nga lo, siguro ko nga mo success gyud ana ug ang mudako gyud ana ug mamunga kana gyung naa sa balay. Kay iwas man siya sa bagyo lo, sa mga hayupan, di pud siya mainitan ug dunay hangin, dili pud siya unsa tungod kay protected siya nga naa man sulod sa balay. Unya samantalang kanang sa gawas nga tanom, prone kay na siya sa bagyo, prone kay na siya sa mga hayupan ug mainitan pud siya ug mabahaan. So mas mo prepare yung kulong nga kini yung nasa sulod sa balay nga gitanom ni mugpat, mao gini ang mulampos. So niingon ang lolo, sige apo, timan-an lang yun nato. Sulod sa 4 ka tuig, balik lang dinhi para matubag nako ang imuhang pangutana kung unsa ang buhaton para mo success ang tao. So tuod man guys, nilabay ang 4 ka tuig, nibalik ning apo. Og niyon ang lolo, dong, sulod sa balay, ug tanawa dito ang gitanom nako sa miyaging 4 ka tuig. Pagtan-aw ro sa apo guys, nakita niya nga nidako ang maong kahoy ug ni sungko na sa atop. So niingon ang apo nga, lo, tan-awa ra di ba daan pa ko, mas nilambo gyud ang imong gitanom diri sulod sa balay. Pero niyon ang lolo, pero wa pa kakakita sa gitanom nako sa gawas, tan-awa ug obserbari ang gitanom nako nga kahoy sa gawas. Karon pagtan-aw niya guys, naghangad ang maong apo tungod sa kataas ug kadaghag bunga sa maong kahoy. So nasyak ang maong apo niya sa nga, lo,
Naunsa man ni pagkahitabua nga ang mas nilambo kanimang sa gawas. Ang sa sulod nga protektado, wala man siya namunga, ug ang busa ni taas. Unsay tubag sa lolo guys, niyon ang lolo. Apo, yun ani ang tubag nako sa imong pangutana nga sa unsang paagi nga mo success ang tao. Mo success ang tao pinaagi sa pagsagubang sa mga pag-antos, mga kalisdanan, mga bagyos kinabuhi, mga problema. Makalahutay ang tao. Kung makalahutay lang ang tao, mulampos yun siya o makabot niya ang successful nga kinabuhi. Pero kung ang tao niyo siya, kung ang tao apo magsalig lamang sa komportable sa kinabuhi niya, na walay dili siya ganang mga problema, dili siya ganang mo antos, dali kayo nang mapukan sa paglahutay ug dili siya makalahutay sa iyang tinguha o sa mga plano. So guys, di nilang takutob sa ato ang sambingay karon. Now, yun usab niya na ang may tabo sa atong kinabuhi. Kung maghisgot ta og kauswagan o successful nga kinabuhi, ang sagaran nga mo success gyud nga mga tao guys, sumala sa atong naobserbahan sa palibot, kanig yung mga tao nga niagi og mga dagkong mga pag-antos. Kasagaran kini mga kabus nga nag-antos og eskwela o nag-working student mao hinoy nakahuman og nindot og kahimtang sa unahan. Pero kani man noong nagsalig tungod kay daghan og sapi o komportable kay sa kinabuhi, kasagaran hinoon mao ni ang wala nakabaton og maayo nga kaugmaon. So guys, sa ato usab nga kinabuhi, kung gusto gud ta og successful nga kinabuhi, kinahanglang mabatunan nato ang kinaiya nga porsigido, mulahutay, muantos sa mga problema, pagsulay, kalisdanan, kay stepping stone na siya nga para makabot nimo ang kauswagan ug ang kalampusan. Pero kung natay kinaya nga dali kay mo give up sa ato mga desire sa kinabuhi, mga plano sa unahan sa atong kinabuhi, lisod nimo nga makabot nimo ang imong pangandoy. Kay ang pangandoy nato nagkinahanglan kini nga muagi kita og mga kasinatian nga himuon kining stepping stone nga para mahimo na pong testimonyo sa unahan sa ato ang kalampusan. Ug ingon usab niya na sa atong kinabuhing Kristohanon. Sa kinabuhing Kristohanon usab, mulig-on ta, makapamunga ta o makagamot ta kung ang atong kasing-kasing nabilong diha sa matambok nga yuta. Sumala sa gingon sa kasulatan nga adunay pasi nga na tambog diha sa og natanom diha sa matambok nga yuta. Ug mao tong yutaa nga muturok ang binhi o mudako o mamunga siya, which is ang pulong sa Ginoo kung tambok ang atong kasing-kasing, makagamot gyud siya o makabamunga gyud siya. And para mulig-on ta guys sa atong kinabuhing Kristohanon, kinahanglan kita makasinati og mga pagsulay o mga mapait nga kasinatian. Una ta mulig-on sa ato ang pagkinabuhing Kristohanon. Matud pa sa Santiago chapter 1 verse 2 nga pulahan kamo kung ang tanang matang sa pagsulay nasinati ninyo, kay mahibaluan ninyo nga ang iyong pagtuo gisulayan lamang aron kamo mahimong magmalawtayon. Kani manong makaagi og mga bagyos kinabuhi, mga problema guys, mao hinoy makalahutay. Pero kaninong Kristohanon nga nangandoy nga unta walay problema, unta walay mga kalisdanan, murag patawhay ras kinabuhing Kristohanon, mao noon ni kasagaran nga dili mulambo, dili makalahutay, ug dili pod makabunga, ug dili wala koy kalig-on, dili makagamot. Guys, di nilang takutob sa ato ang sambingay, hupuli nga nakahatag kita dugang mga pagtulunan. Guys, kung bago pa kanina channel, actually daghan na kay ta mga sambingay sa ubos, pakisusi lang sa ato mga sambingay, and be sure nga naka-subscribe ka kung bago pa kanina channel. And pwede po kang mutan-awin nga video guys, daghan po kang makutlo nga mga moral lesson sa kinabuhi. God bless, kita-kita na po ta sa next sambingay guys.